You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello, hello, hello. Yes, hello mga kaibigan. Hello, how are you? I'm fine, thank you. And you? Nako'y nakalaban Sa? this week. Sa asa? Sa game na ko. Unsa man? Nag-away me. Da. Oh, nag-away me. Siya mong, are you familiar with like rank 1, 2, 3, 4, 5 and R5 is the leader? Okay. Rank 5 yun yung pinakataas. Oo, siya mong R5 and then I'm an R4. Nag-away ming duha. Oh. Wala lang, nag-share lang ko sa inyo na nanapog ko yung nakalaban. Gano'n, nag-away man mo. Kaya masuko siya kung tayo, di ba, I don't know if you're familiar as well, but in that game, na treasure. Pop up na siya randomly in anyone's radar. All of us have radar. You have a radar, I have a radar. Sometimes in your radar, a treasure will pop up and then you will click it and then pag mag-click ka ato, anyone can dig. Anyone can dig the treasure, right? And then once the treasure has been digged, it's dug. It's dug. It's dug. It's dug. When it's dug, 10 people can claim the treasure. So limited slots only. Limited slots only. But everyone can dig. Even 100 people can dig. Tas 10 slots lang maka-claim sa treasure after it has been dug. Tapos, apart sa 10 winners sa treasure, the system will randomly select one of you from the 10 to get double treasure. Ay, di ay ba? Oo. That day na nag-away me, I got 3 double treasure. No, 3 man kabuok. I don't know. Favoritism sa game. Wala ko kabalo. Uy, ako day ang developer. Buang mo. Bagay na lang. Nga anong ikatulo ko nakakuha, wala ko kabalo. Siguro kay, I don't know, buutan ko na tao. Ana, God. Na-bless ko sa Ginoo. Ana lang, God. Pero, nasuko siya. Dapat daw, mag-giveaway daw ko, give chance to others daw. Pag nakakuha na daw ko kaisa, di na daw kumukuha sa uban. Dili na kamudig. Dili na daw ko, dili na gido ko kuha treasure. Dili na daw ko mukuha dig. Ano ko, who are you to tell me when and when not to dig, you dictator? Yan na, jug ko. Oh, it's a game of chance. Everyone can dig. Why not? I mean, you know. Gusto niya og kuan, gusto niya og equality og communism. Di, gusto niya na sistema, naay ka ng, sistema na may tabo, but it's based on his personal interest. Kay, nga nung nasuko siya, kay 3 times nga nakakuha ko double treasure, katong 3 times wala siya nakuha, kay hinay kay siyag signal. It's not my fault. Wala. It's not my fault kung gwapo kong internet sa balay, ikaw dili. Ay, kalool. Diba? Shut up. Isa man na, kuan, unsa man niya ang gamer tag? Ha? Unsa niya ang gamer tag? Si Napoleon B. Hala, shout out yun. Napoleon B, did you hear it? Dilo, Tagalog man to. Dito kasabot. Bisaya Napoleon B? Ay, nag-English man ko karon no? Ay, basta bahala na siya. Kung, I don't care. Nag-away naman mi. Gingnan ako, iyakin! Ganyan na, jug ko. Nag-trash talk jud mi sa game. Ay, kalo. Iyakin ka. Anong, diba? How are you? Tell me what happened to you. Kuan, naakoy ka ng clash sa game, nagibalik-balik na ko tanaw. Ako ang watch replay, download replay, gisave na ko ang replay, nagibalik-balik na ko itong tanaw itong isa ka clash. Kaya nga naman, na-proud ka sa iyong sarili. Na-proud ko sa akong sarili, kaya ako dyan nag-initiate ato nga clash. Niya, naka-triple kill. Ako yawa ba? It's a game-ending clash. Kay, ako si Warlock ko, support ko. Tapos, naglaag-laag ko sa gawas sa kampo sa kalaban. Kaya pahumanay naman ng dula. Unya, nakakita man kong opening. Gi-SS-an ako sila. Gibundak na ko ang golem. Bugs. Tapos niambak nagasik ka ng lagim. Niya niambak po ng Earthshaker. Ihagi Echo Slam. Bugs. Unya, niambak po ng Dawnbreaker. Teleport siya. Teleport na. So tulo ka buok SS ang nikuan sa kalaban. How'd kaayo mi?
Lami kayo pagka-combo ba? Lami, Nya mo to, gibalik-balik lami kayo to na iyang kung pagkastorya, guys. Nandala jud ko. Nadala ko. Ibalik-balik to na kong tanaw. Nadala ko sa iyang mga story. Oo. Unya mo to. Oo. Na mo to na humana ang dula. Oo. Pero actually stomp man to nga game oy baka aking kalaban. Unya mo to siya, guys. Oo. Lami kay sa paminaw no muna toxic kaayo siya sa katalan nga dula no. Pero kana mga ingana na mga place, kana mga ingana na mga moments, I want more. Ana na siya. Oo, bitaw. I live for these plays. Ana na siya. Nakarelate mo. Nakarelate na sila. Nakarelate na sila. Sige. Sa uluhan, sa mga nagdilaab na mga balita, Justin Bieber, murag na brother sa iyang live stream. Kanye West, gibiyaan na gyud sa iyang asawa. Di ay ba? Social media personality Sneer. Apil na sa grupo nila Sarah G, Jake Zyrus ug Carlos Yulo. Og road rage sa mga motorista. Misang pot sa pagkamatay. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Una sa tanan, shout out. Shout out sa mga nag-donate. Mga supporters nato. Last month, manggod, I'm so grateful. Dagan kayo naghatag. I just want to give them a shout out again. Si Ter, si Yayu, si Carmien, ug si Gina Moss. Yes! Thank you so much, guys. We are nearing our goal to get a physical sound pad. That's what she wants. Naghanap po do goloy katong una camera, ring light, sound pad. Dagan kayo. Feeling na ko no, maski pag daghan na kay may upgraded and everything, daghan gyapon may goal. Move the goalpost every time. Dili mahuman ang mga goal, guys. Kay we improving every single step of the way. Ma-improve man kita. Yeah, mag-shoutout tag mga comments, eh. Naulaw gyud baya ko kaayo ay. Nga naman. Kay si Wilmar ba? Nga naman. Ana siya, babae man ko mga ka-blank. Kalain po ni mo, Kring. Ikaw man nag-assume. Ikaw ang nag-assume. 1 star siya sa rating. I-rate siya, 1 star. Wilmar pa sa ilo ako. You have been a girl this whole time? Oo. You have been demoted. Oh my God. I'm so embarrassed. Okay. Ni-acknowledge man siya nga. Panglalaki man gyud daw siya og name. Oo. This is a typical name of a parent so in love with each other. They name their child with both their names merged. Ay, no. Murag si Nichelle. Combination pod. Yan na siya. Wilmar. Ay, pod no. Wilmar. Kuha na siya. Wilson o Marie. Ay, Or bright. Maricel. Bright or Marites. Bright siya. Uy, shout out, Kenny. Og shout out, Chester. Shout out, Maratas family, please. Shout out tanan. Uy, shout out tanan. Hello. Shout out. Ana si Wilmar Blank, if ever mubuto ang Mount Mayon, simba ko palayo, maguba mangguro ng mga lights na maagian sa lava. Sayang-sayang lang. Mau gani no? Oo, niya. Na siya emoji nga kanang nagkatawa nga naisingot isa ka buok. Tapos, ana siya, babae man ko mga ka-blank, pang lalaki lang yun akong name. Ana siya. Hala ka, pasaylo ako, Wilmar Blank. Girl! O niya, ana si Aya Sakay, in response ni ihang comment, in response ni sa atong sugilanon. Yes. Nga katong daghan kaayo siya guan. Kanang tawagan ni. Katong na diskubrihan niya nga na ay credit card ang iyang bana 150k credit limit. Bana, boyfriend di ay. Ano siya, gold digger ka, girl. Nobya ka pa lang pero gusto mo nang hawakan yung wallet niya. Ganon kasi ang datingan. Nag-aaral ka pero wala kang alam sa credit card. Di pwera may open 150k siya. Di niya babayaran. Murag mao gyud na ang iyang tumumbak. Katong iyang line ba nga, di pa niya alam kung ano ang mabibili sa 150k? Ito yung giingon, uy. Oo. Basta murag i-claim na niya ba ang 150k nga magamit na gyud niya. Unya, guys, unsa man, Kring, istorya sa ko about kay Justin Bieber. Huy, kabalo ba ka? Katong, unsa to nga tuiga, 2021 ba to? Nga naman. Na, kuan ko, na-suck in ko sa rabbit hole ni kuan, Justin og Selena. Akong newsfeed. Ay ba? Akong newsfeed, puro Justin og Selena. Kulang na lang, mag-journalist na ko ato. Daggan na kong nabalaan ato ba? Di ay ba? So na akay background. Na ako'y background sa mga kabuang ni Justin Bieber og Selena Gomez. Og ni Hailey Bieber. Pero karon
istorya ako nganong nagtrending naman po si Justin Bieber. Unsa day ang problema ani? O sige, kay ang video ni Justin, nag-live stream siya sa Instagram. Unsa daw? Murag preview daw sa iyang bagong music na mugawasay. Sige. Pero ang iyahang sa tawag ani, mannerisms. Di adto nga live niya. Kay mura siya lain niyang mata, mura gid siya na something else. Oh, tapos kanang mura siya na something else lang yun. Mura siya dili normal. Kato nga live stream niya. Ya ana. Unsa nga something else? Mura siya na brother. Katong dito nga video, live dito stream. Nga live stream. Mura siya brother. Oo niya. Kato nga live. Oo. Kato lang, mao lang, mura siya brother. Unya, gina-connect di ay ni sa mga tao, gina-connect ang iyahang brother behavior sa bagong release nga music ni Selena Gomez. Sa de ang bagong release na music ni Selena Gomez. Kay na ay bagong album si Selena Gomez ug ang iyang fiancé nga si Benny Blanco. Okay. So naa sila bagong music gawas. Di sample kaysa si Justin Bieber. What do you mean? Oh, nod your head yes, but you wanna say no. Sample si Selena Gomez. I love you like a love song, baby. Ang nagawa sa kong utok ba? I love you like a lobster, baby. Si lobster, baby. Lobster ba? Lobster. Lobster. Lobster, baby. Sample, ginsa si Benny Blanco. Producer ba yan na? Dagan kay nag-hits. Apparently, hot and cold. Cause you're hot and you're cold. You're yes and you're no. California girls. California girls were undeniable. Muna, ana. Basta ka nadaghan kayo na siyang mga hits. Pero producer siya, dili siya ang artist sa iyang mga songs. Pero iyaha ang songs. Producer siya. Mura siya si Babyface ba kanang gahimo og songs. In short. Sige. Unya. So may labot na to ana nila, humtay apil. Gani no. Kaya ingon sa mga tao, ang bagong kanta ni Selena Gomez o ni Benny Blanco nga, How Does It Feel to Be Forgotten? Tungo daw na kay Justin Bieber. Mo nang ginaingon sa mga tao. How does it feel to be forgotten? And some of the lyrics include, You're so embarrassing. At sa context pa. Unsa man? Unsa may connection ni Justin Bieber kang Selena? Ay kay ex na sila. Mag-ex. On and off, 10 years. 10 years sila nga magka-relationship. Teenager love. First love never dies. Tinood ka. Sumala pa sa mga tao, first love daw ni Justin Bieber si Selena Gomez. Okay. So makasabot na ta. Sige. So karon ex na sila. Karon nga nagbulag na si Justin Bieber o si Selena Gomez 2 months after nanay bag-o si Justin Bieber nga si Hailey. Tas gipakaslan pa jud after 6 months or within 6 months. It's very quick. It's very quick. So mo na ni, diri na ta magsugod. Ang context kay recently naay music video si Selena ingon nimo. Nag-release sila og music. Not music video basta ka music. Isa sa mga songs kay kining kuan. How does it feel to be forgotten? Ang lyrics include, You're so embarrassing. Go cry when no one's watching. I can't imagine it. How does it feel to be forgotten? Tapos, another pa. And you walked in, big ass grin, talking like we're friends. Honey, what were you thinking? He loves me. I love him. Look at you now. Mura siya diss track. Sumala pa sa mga tao, diss track kuno ni para kang Justin. Pero let's assume na dili na para ka Justin. Kanta ra gyud siya plain and simple. Just a song that was made by Benny for hits. Ano lang good, no particular inspiration. Maybe no particular inspiration ana. Maraging ana. Unya, usa de ang naitabo ka Justin ngano nagtrending siya. Mo ra man po na akong pangutana. Kaysa pag-release sa pag-announce ani nga album. Nag-live stream siya. Shortly after the announcement of the new album. Nag-live stream siya niya dito mura siya brother. Tapos nakakita man ko news nga nag-post ko no si Justin kay recently pod engaged. Engaged with Benny Blanco. Engaged na siya sa iyang fiancé na si Benny Blanco. Fiancé gani kay engaged no bugo po duhi kamo ba bugo kay mo. Og ako. Unya kanang
syempre, pag engaged ka, maski ako siguro, kung na Facebook ato nga time, nga na-engage ko, basig akong i-flaunt sa social media. Engage ko, ano ba? Kaya nga na ba, in this day and age, you can't help but post. Kaya nga, small wins. Small wins. Small Why wins, not? big wins. Why not? Ako ama ng wall. Ako ama ng email o password. Akong imo ba ding email o password akong gigamit? Mao gani no. Mo na Alangan naman i-post na ko ang imuhang win. Lain po kung na-win ka sa imong live, ako ni-post. Murag, journers ka, girl. Gani. Basta, ingana go, si Selena, normal na to nga, i-flaunt niya sa social media nga, engage na siya. Nag-post si Justin. Nag-post siya. O, kailan magitang tanan ka, Golom na, wapod. Grabe Golom sa Lord of the Rings. Lord of the Rings, kanang si Precious, my Precious. My Precious. Wala gani ko nagtanog Lord of the Rings, but I know that person. Maski wala mo nakakita Lord of the Rings, you would know Gollum. He's a meme. He's a meme. He's a gif. My Precious. Di syempre, kabalo naman tanga si Gollum, ang iyang obsession ang ring. Ang ring sa Lord of the Rings. Nag-post si Justin nga na-caption ang video kay si Gollum na obsessed atong ring ni ingog, my precious. Ano? Tapos ang caption niya, girls on social media when engaged. So mura siya og kanang. Dili man kakaingon nga lain iyang pasabot. Ako iyang pasabot. Kinsa ba? Akong friend nga bag-o na lang engage, siya ang pasabot. Di man sad pwede makaingon nga ako iyang pasabot. Gani, di man sad ta makaingon nga si Inday Sara iyang pasabot ug si Lisa Marcos iyang pasabot. Gani. Dili man ta makaingon kung kinsa pasabot niya kundi si Selena ra gyud na. Ayaw na tayo mo Justin, ay ko mo magbugo. Dili ko nimo ma-fool. You can't fool me, boy. You can't fool me. Gani no. Gani. Ang imong pasabot si Selena, ayaw kog atika. Mauna. Ang naitabo. Gi-unfollow siya. Gi-unfollow siya? Gi-unfollow siya sa iyang asawa. Oy, glitch daw to, glitch. Glitch daw to. You can't fool me, girl. Both of y'all. Nag-deactivate si Justin after sa series of katong mga live stream niya. Nag-deactivate siya. For some reason. Mura pag si Selena ba, deactivate. Ingana. Mga kispi mo na sila. Mga kispi na sila. Onya, kuyawa po na ng mga tao makabantay kung kinsa ang nag-follow, nag-unfollow? Kring, kabalo na ka, Kring. Obsessive kay ng fans club nila. Ang ilahang community diya sa Jelina. Ilang community is ka nang kuha na sila mga ambras na sila. Pag-activate og balik ni Justin Bieber, natingala siya nga ang mga tao nga naka-unfollow na ang iyang asawa nga si Hailey og ang usa ka girl na si Kendall Jenner. Ngano man na-appeal sa equation si Kendall Jenner. Kay, shortly before all this, nag-dinner kuno daw na si Hailey o si Kendall. Sa usa ka restaurant. Sila lang duha. Paghawa nila, nisulod si Justin Bieber. Siya ra isa nagkaon. Naay mga evidences ni? Na yung mga photos? It's just a claim. Speculation lang ni. Speculation. It's just a claim. Ayaw magtuo sa kwastoryar ni. Onya mo to. So, after sa dinner ni Kendall ug ni Hailey, after sa pag-deactivate ni Justin Bieber, onya pag-reactivate, naka-unfollow na ang duha. Ayaw kog atika ng mga ngana. Guys, ayaw kog atika ng ano. Pag nagugod gina-unfriend, onya, mapansin nila ba, i-PM ko nila, huy, unfriend lagi ko nimo. Ginahimo ko ng excuse. Nag-deactivate, manggug ko. Ay, di. Nag-deactivate, manggug ko niya. Pag deactivate na ko mo, marag nagka-glitch siguro, na-unfriend ka. Pero gi-unfriend yun, tika. Na siya. Na-reveal na. Ayaw kong atika, Justin. Kabalo ko sa yung style. Papunta ka palang, bumalik na ako, gago. Ginamit ko na yan. Ano ba? Nagtatagalog na ako ngayon para maintindihan. Tagalog si Justin. Mo ganino. Oo niya. Mo ganino. Ingon sila nga glitch. Ayaw ko atika, Justin. Gi-unfollow gyud ka sa imong asawa sa Instagram, si Hailey. Naka-follow na ubalik ron. Kay alangan ma-pressure, gi kasaban to sa ilang PR.
What the hell are you doing? Why are you making a mess right now? Ana ba? Kasaban to silang mga managers. Ayaw mo paghimo og scandal or anything like that. Moto, follow Justin right away, Hailey. Moto ni follow din si Hailey. Di ay ba? Speculation na po na, guys. Pero kabalo ko, Hailey, ay kog binuang, ay kog atika, buang ka, mas tiguan pa ko nimo, kabalo ko tanan. Kabalo ko tanan. Gi-unfollow gid nimo si Justin kay mura kag nanilos na pud. Nanilos kay nanilos na pud kay. Ang behavior ni Justin mura gina-show niya ba nga di gyapon siya ka move on. Affected siya sa engagement o sa album release. Affected kaayo si Justin. Muna pag create nga series of posts and that Gollum post nga engage ani daw mga babae sa social media pag engaged, you are affected. You are one of our elite affectees. Na-affected ka kang kuan. Hailey, na-affected ka. Napaisa. Wala pa. Kada mag-release og album si Selena, shortly after, mag-release po og album si Justin. Kabalo ba ka, ana? Karon di ba nag-release og album si Selena o si Benny Blanco? Kanang sa live stream niya, nag-tease siya og new music. Inspired na po siya mag-himo og music. Ay nako. Guys, ayaw mog sulod ani nga rabbit hole. Makakuan siya. Masking dili kayo ko fan ni Selena. I admire her. I like her music, pero not in a way nga kanang wow, dili gyud. Dili to the point of mag-listen sa whole album. Oo, pero naatoy time nga naganahan jud kong Justin katong purpose niya na album. Ganahan ko ato nga album. Nag-collab sila ni Benny Blanco anang purpose? Ilahara din ng circle. Tuyok na din ng mga laway diha. Si Benny Blanco nag-produce a couple of songs or a few songs diha sa album ka purpose? Mao ba? Nagtuktok na din ng mga laway diha. Ang kanta ni Justin Bieber nga Love Yourself, which apparently is a diss track to Selena Gomez. Selena Gomez, Produced by Benny Blanco. Cause if you like the way you look that much. Diba? Maybe you should go and... Diba? Guys, ayaw mong sulod. Ayaw ninyo i-attempt na kanang, ang inyong mong phone, ang algorithm, magdepende sa kung sa inyong ginatanaw. So, kung magsugod mong tanawa ng Justin Selena rabbit hole, ang inyong newsfeed, matay. Grabe yun. Mapuno na. Manggawas na. Kadaanan ninyo. Maunag yun na. Maunag yun na siya. Tinood ka. Pero ayaw kong atika, Hailey. Nanilos yung ka. Mo nang ni-unfollow ka sa emong bana. Napaisa. Saman. Di ba naamang yun na mga TikTok nga kanang naay mga Selena haters? Oo, na. Apparently, nadakpan nga nag-like si Hailey Bieber nga TikTok. Kay nangitag kampi, nangitag comfort. Nangitag ka ng apparently nangitag ka ng pinakuhit lang nga comfort na we got you. We can we got this. We will fight for you. Okay, like unsa ang source na ko aning tanan? TikTok ra pod. Di ba? Whatever is on TikTok is all true. Whatever we say is all true. Tinuod ni. Credible source ni dere. Credible source jud siya. Siya jud ang pinakagrabe nga source dere. Ay, listener daw si Benny Blanco sa Dili Ni Advice podcast. Nganong kay Benny Blank. Ay, hello mga ka-blank. Part di ay ni si Benny Blank. Pati si Rico Blanco, fan na sa Dili Ni Advice kay Rico Blank. Tapos si Benny Blanco po di ay kay fan po kay Benny Blank. Okay. Kauna na ko, pag makasal na si Selena Gomez kay Benny, Selena Blank. Ay, Hala ko, amazing. Na-amaze ko. Cute siya nga information. Pagkahuman, sa dili cute nga information. Unsa man? Kanye West, gibiyaan na gyud sa wakas sa ihang asawa. Mura lagi tag ka ng, mura lagi tag ka ng mga kuandrino, mga laog ba. Mura tag mga manghuhula diri ba sa Dili Ni Advice. Last week, I asked you, not last week, 2 weeks ago. I asked you, bulag na ba si Bianca og si Kanye? Mao gani no. Hala. Unya karon, nabulag na gyud. Ay. Whatever I say comes true. Mao na dire makaingon ka na credible source me. Bitaw. Kay ngano, wala pa naitabo ang balita.
mahitabo di ay pag ingnon nako. Oo, sige daw. Oh, Oh, pati to kay Richard Haydarian. Oh? Pag Ay, oo, no. Pag ingon ako nga false statement ka, niangkon siya pagka next week. Oh, kasi Niangkon siya. Sa Dili Ni Advice, nami episode, if you're not familiar with it, and if you're just a new listener in Spotify, or diri, na bago lang ka sa among podcast, nami episode, nag-discuss na mo na si Richard Haydarian and how he called the Mindanao a sub-Saharan Africa something. Tapos, gidiscuss na mo na, and we said that you are making a false statement because sub-Saharan Africa, unsa na katong HDI pa to, Human Development Index, is very different sa Mindanao. They are higher ang Mindanao. Higher ang Mindanao. And then pagka next week nagsorry si Richard. Okay nga no, nagtan-aw siya sa live na mo ato nga time. That we don't know. It's a speculation. Pero ang tinuod jud mo gingon nga mali iyang gingon. The next week he admitted nga mali gyud siya and nag-apologize siya sa akoa. Oh, kan Darling, Miss. Sa akoa ano siya? Thanks to an academic friend si Darling to iyang pasabot. Correct mo diha. Tinuod na siya. Nga karon pag ingon ako nga, hala, wala pa din nagbulag si Kanye ug si Bianca. Karon nagbulag na gyud. Nagbulag na gyud hala oy. How Madam Auring man di ay ko. Oh, no. Oo, hala oy. Ngano nakaingon ang mga tao nga nagbulag na sila? Nga naman. Kasi Kanye West mismo nag-release og album nga World War 3, WW3. Bago nga album? Oh, bago ni na album. Okay, diss track ni para ka Bianca na pod. Dili siguro diss track. Part of the lyric says, "My baby, she ran away. But first she tried to get me committed. Not going to the hospital because I'm not sick. I just do not get it. She's having a panic attack and she's not liking the way that I tweeted. Until Bianca's back, I stay up all night. I'm not going to sleep. I really don't know where she's at." Ay, kasad no. Nasad ko. Kasad no. Ni ana pa jud ta. Believe ko ana nila mag-asawa kay magkasinabot. Kay pareha sila brother. Gikapoy naman, dili naman brother kay nakakauna si Bianca. Ay nakakauna, di na siya napasmo. Wala na siya napasmo. So ibig sabihin, medyo sane di ay ni si Bianca compared to Kanye. Oo. No, ma-amaze lang po ka no. Nga, sa ing ana ng mga information. Ay, kaluoy ni Kanye West. Po! Luoy mo na si Kanye. Wala na siya girl. Sa una si Kim, karon si Bianca gibiyaan na pud siya. Karon kinsa naman ang next niya nga girl sa atong mga single na to ng mga listener. Pwede ninyo i-contact si Kanye. Pwede ninyo siya i-shoutout basi makita ninyo yung soulmate din nga si Kanye West. Gani no basig sa Filipina ra di siya matarong. Basin malay nimo. Di ba? I can fix him, anak ka. Nga na ba yata? Ang iyahang album ba kay kanang Nazi symbol buang ni tawhana ni. Naadyo siya pagkagamay guys. Naay gamay. Dili gamay dako. Ay dako di ay dako. Brother siya. Dako ang iham daot sa utok. Ay kaluoy. Amo na to. Unya na pa isa kaluoy. Kisa man. Si usa ka social media personality nga si Esner. Kisa man na siya. Context or sample. Basig na kay sample na song or what? Wala ko yung sample song, wala ko yung sample content, kaya wala ko naka-follow ani niya. Pero nakita, niagi na siya sa akong newsfeed, ang iha mga content kay kanang estudyante, mga high school, mga maestra, POV. When we talk about Esner, people would know about him, like that, he's that famous. Kaya na siya sa PBB. Ay, okay, sige. Bagura na siya na nag-share sa iyahang family struggle sa PBB. Nakaron, gipang balita sa mga tao. Sa man. Kay apil na di ay siya karon, we have learned that he has a narcissistic father. How narcissistic? Ana siya, sa una, mo-contribute daw siya sa ilahang mga palaliton sa balay. Kusang loob. Hantod sa gi-expect na sa iyahang papa. I'm pretty sure he doesn't mind. I'm pretty sure. Nga gi-expect na kay dako siya gahalin sa kuan. So kada tong pandemic sa mga video dako siya gahalin. I'm pretty sure he doesn't mind. Pero ang nakasakit daw kuno, nag-share siya. Na ay isa sa mga moments na wala daw siya ka-reply sa pagpangayo og kwarta kay na busy siguro siya diri sa taga Davao ni. Davao del Sur. Davao del Sur Davao region na siya. Dili ko sure Davao City, pesta Davao del Sur. Ang nakabutang sa PBB. Wala daw siya ka-reply sa isa sa mga message sa iyahang papa nga nangayo siguro kwarta. Pero niya pagpaningkamot, naningkamot na siya. Na ay usa ka moment na nakulong daw iyang papa, makulong na daw iyang papa kay daghan ko sila utang. Unya moto,
Naningkamot siya pag ayo dako daw kaayo iyang nabayran siguro mga 5-6 digits. Wala ko kabalo ha. Dako jud daw kaayo siyang nabayran. So tanan ba nga brand deals gipang kabot na niya tanan iyahan ang gidawat tanan para makabayad anang Para maapas. para maapas makabayad sa utang sa iyang papa ana. Naningkamot gid daw siya. Pero niya pagpaningkamot unya karon naay mga moments na wala daw siya ka-reply sa iyahang papa. Giingnan siya nga. Grabe ka magpasarap dyan sa buhay mo dyan. Kaya mo makita yung parents mo na naghihirap. Pero sige lang, gusto kong malaman mo na mabubuhay kami kahit wala ka. Giingnan si Ana. Wala daw nagapangumusta. Wala daw I love you, ana. Uy, kaluoy pun. Luoy siya. Siyempre, ikaw, nananingkamot ka, dawat ka o brand deals, left and right. Tapos inganaon radi ay ka. Nagpakasarap daw siya sa buhay mo dyan sa Manila. Mao ba? Naluoy ko. Luoy siya. Luoy siya. Kay kuan manggod ka ng kani manggong naapod ang culture pud nato Pinoy naatay dili sa ingon nga ani mi sa among household. Di pud sa ingon nga anak sila. Wa pud kun ingon na yung anak mo. Pero naadjud tay culture dili sa Pinas. Gapa-eskwela tag mga bata aron kay ga-expecta nga kung makatrabaho na sila after maka-eskwela mo bawas sa ato mo gangana ang mindset na gitudlo sa tuwa ba. I don't know where that came from. Pero mao gyud na ang ato ang expectation ba ang gitudlo sa ato nga i-expect from our children when they graduate and get work and have salary and whatnot. Mo na siya. Pero dapat manggod mausab na siya sugod sa ato mga millennials. Sugod sa ato ang mga millennials, diri lang taman. Sugod sa ato ang mga sugod sa ato ang mga millennials. Magsugod sa ato mga millennials, dapat ta mo teach og culture nga dili na dapat ing ana. Bitaw tama. Kay tama na tong victim sila Carlos Yulo, si Esnier, si Sarah Geronimo, millennial pud ba na? Og si Jake Cyrus. Otro po ng millennial man po siguro na si Jake. Basin, Dapat maundang na sa tuang generation. The next generation has to be free of that pain. So, unsaon? Step 1. Dapat magpa-eskwela ta sa tong anak kay responsibilidad na to. Mo nang step 1. Mo na ato ang responsibilidad. Ngano? Bullet point 1. Wala man sila ni pangayo, wala nila gipangayo na i-anak nimo sila. Bitaw, tinuod ka. Wala nila gi-request na napa sila sa sperm. Ako ang pili pagawasan ko himo akong bata, iluwa ko sa imuhang otenables. Iluwa ko sa imong otenables, ipadulong ko sa itlog sa akong mama aron ako'y mabuhi. Wala man na niya gipili nga siya ang imong ianak. Wala. Wala dyan na siya choice. So, it is your sole responsibility as parents, not sole, kaduhaman mo, nga, buhion siya, paskwilahon siya, iyahan ng katungod. Iyahan ng katungod. Step 2, after sila makagraduate niya, nakatrabaho, let them go. Let them go after they've graduated. Let them go. Let them find out how they will live their life. Let them find their own jobs. Let them handle their finances. Let them invest their own money in their own properties and their own whatever. Let them do it. Tama ka. Kaya in the first place, dili man na nila gipangayo ay anak nimo sila. Kung wala nimo sila gianak, dili unta sila magka-responsibilidad nga buhion ka as parent. Kung mao gyud na imong gi-expect. Tama ba ko? Tama ka. Tama ko. Tama man jud ko always tanawa next week. Nana po ko'y tama. Tawa, timan i jud. Karon, kapila pa ta makakitag mga ingani nga mga ikadaghan pa. Di luoy biya kay to sa una si Sarah Geronimo ay naluoy jud ko sa iya ay. Liman kag a 33-year-old woman is not allowed to get engaged with someone she loves. Mao ba? A 33-year-old woman. Kato nga time 33 siya. Da? Ay, dili ko sure. Pero 30s jud to. I'm not sure of the kanang unsa nga specific age to ni Sarah, pero 30s jud to nga time niya. Dili siya sugtan magminyo.
kay maundang ang mga kuan kanang mga sustento ba. Ay, kay ma-focus naman siya sa iyang sariling family. Pero actually, admirable kasi Sarah kay masking nagminyo siya ni promise jud siya nga dili gid daw niya undangon ang sustento. Wala kaluoy po sa cash cow, no? Baw kaluoy. Gimo ninyong kabaw inyong anak. Mm-mm. Dili ba na ninyo kabaw anak man na ninyo. Hopefully no unta dili ta kay basig mo ingon ra mo perfect mo dialing perfect ka dia kring anong ing anak man naman mo makalibak sa ubang parents ano nga yes perfect ay pero dili ba ako masabot kay I know I have decided not to do that. I may demand for other things from my kids such as time Gani. or greetings Gani. on my birthdays. Gani. Or kanang to visit me in Christmas-ish or New Year's-ish. Ano ba? Nga kay makaluod, makapangluod man pud ana. Dili mag-make time sila sa ako. Gani no. I want kanagong pag Christmas or New Year, it's important for us ni Kringkay kan nami mga family pictures. Magposing yun mi diri ana, magposing mi diri. Importante na ay family time and family pictures. Oo, magposing mi diri na ami tripod, i-take ang picture pack. Muna importante na siya sa that I may demand from my children. But kung dili sila, pwede na mo istoryahan. Pero kanang mga kwarta-kwarta guys, dili na to na ayaw nag-expect ana. Dapat maundang na sa to Okay? Bitaw, tama. Tama. So, Esnir, bagong miyembro sa Raised by Narcissists. Next. Sa uban pa mga balita. Road rage. Kita ka itong mga nag-viral ng mga road rage. I'm sure, dili na ninyo need og context, ani. Katong nag-road rage ba, niya na namatay, kay gibaril. Kailangan pa ninyo context, basig na abitoy uban nga wala ka kita ato, no? Oo. Tagaay sila og context. Unsa may nahitabo? Sige, nag-viral gyud kaayo nga video kay naay nag-road rage, nag-fight sila sa dalan. Nagsumbagay sila. Sumbaganay sila sa dalan. Nanaog na sila sa ilang mga sakyanan para magsumbagay. Naay naka-motor, naay naka-SUV, nang naog sila sa ilang mga sariling mga sakyanan, nag-jug sila, nagbanipakyaw sila sa dalan. Hantod nga, wa na nakaagwanta ang naka-SUV, gibaril na gyud niya iyahang ka away. Mo na ang recent news. At first glance, sa video nga nag-viral, sa imong unang makita, makaingon jud kag yawa tong tawhana to, katong naka-SUV. Katong Nabaril. Para lang sa road rage, para lang sa away sa dalan nga way pulos, gibaril gyud niya ang motorista. Yan namatay gyud. Namatay una na critical pa kuno. And then namatay eventually. Pero nakakita ko naay na yung mga naglabasan na mga naggawas na mga videos to support whatever the first video has to show. Ang istorya di ani, kay tingala ko ang comments manggod mo ingon nga mirisi. Niingog mirisi towards the namatay. Syempre ako na-curious po kung anong ningon sila mirisi, namatay na gani. Namatay na gani, gingnan pag yun nilag mirisi ang namatay. Sa ato pa, na jud ay backstory ni. Kay, nagsugod ni tanan sa, nakita mo ko ang video kung asa sila sugat yun kring. Naay video sa pagsugat. Kay, thankfully, naay camera ang helmet sa motorista. I don't know why he's dumb enough to show it. Gi-upload sa social media. Rides sila ba? Rides. Naga-rides sila. Karon ang SUV nga itong SUV, ning insert sa dalan. Pinapaspas. Murag nagdali. Murag naka-hazard pod. I can't really see for sure. Kay medyo, kanang, action kayo ang film ba? Film. Kanang motion kayo ba? Dahan kay motion mo na medyo, ang video good kay dili kay nimo makuan. And it doesn't help na kanang re-uploaded na pud jud ang mga video. So medyo blurred na. Pero murag nag-hazard ang SUV. Murag paspas kay siya dagan. Gina-overtaken sa SUV ang maski unsa whatever's in its way, gina-overtaken. So ibig sabihin ang SUV from the start gadali jud. Gadali jud siya. Karon ang mga motor na-overtaken. At first, murag niya nang motor, overtaken lagi ko ani. Ana.
niya gitry niya og apas. Sa motor. O sa motor. Pero makalapos na pud ang SUV. So, deep inside, nagbuhat siya narrative. Sa iyang brain, ang nakamotor niya kung pasabuta, gibuhatan niya og narrative yung brain nga ginalumba siya. Nga ginaungusan siya. Tagalog man ang word na ungusan. What is ungusan? Kanang dili gyud Di magpalupig. Di magpalupig. Ginagit-git daw siya. Actually, he thought of it and then he thought out loud na. Kay gistorya ni gyud niya sa video. Ano siya, ginigit-git ako nito, ginigit-git ako nito. Yan na siya sa video, madungog nimo iyang voice. Tapos, ang SUV man god, mo nang nakaingon siya ginigit-git kay. Katong SUV, di ba, mo action na pag-overtake sa iyaha. Pero nigit-git gyud siya, it's true. Pero di ay naamanggoy murag bao-bao diri, gilikayan. Gilikayan. Gilikayan yung bao-bao. That's why murag nagit-git tong motor. After that, didto na nagsugod ang road rage. Giatangan din nila ang SUV. Gi-overtake nila maayo, giatngan nila, gikulating. Gipanaog nila ang SUV? Driver? Giatngan daw nila. Gikulating nila. Na-adjoy video, Kring. Naku, nakita ang video nga. Wala gyud kaayo gasukol ang nakaputi. Kay medyo bugbog sarado na siya ba? Ang nakaputi meaning, ang SUV driver. Yes, sorry. Ang nakaputi itong SUV. Ginakulata siya, halos dili na siya kasukol sa kasakit na yata sa iyang lawas. Kay murag 2 or 3 ka tao ang nagtabang. Kaluoy ba? Nasa video. It's true, evidently. Nakita na to nga ginatabangan siya kulata. Sa tanang mga nakamotor. Katong naka-SUV, medyo gasukol siya pero dili na kaayo niya kaya kay syempre dagan nagtabang sa iyaha. Ana ba? Oo. Hantod sa niabot gid sa point nga siguro wa na gid siya kabalo siyang buhaton, gikuha na lang niya iyang baril tas nagkuan siya, nagbangbang na siya didto. Gibaril na niya og naigo pagid daw kuno iyang asawa. Sa braso. Murag natamaan ba? Okay. Natapsingan lang. Binakog na apil pog ka critical. I don't know for sure kung saan itabo sa asawa pero mo na ingon nila nga medyo the police ra daw to. Pero ang iyang tumong ibaril kay ang katong gakulata sa iyaha. Actually, kung nakitaan po ninyo ang video, masking ginabaril na siya, ano gyapon siya sa nakamotor. Ginakuan gyapon siya ba? Musukol gihapon masking ginabaril na. Musukol gihapon, Kring. Or ginailog yata sa iya ang baril na. Basin. Muna unsa day, what's the point of discussing this? What is it? My point is, don't bring guns. Uy, wala may katawa sa kuan. Pero nakatawa ko sa kong giingon. Don't bring guns. Why are you even carrying a gun? Malamay mo ingon na may rapod may nuswan ang mga kamote. Sure, yes, that's your opinion. But me, wala ko naluoy sa namatay. Actually, Jod, for me, wala ko naluoy sa kamote rider. Naluoy ko sa iyang anak ug asawa nga mawad-an nagpapa kay makulong. Maupod. Unsaon na lang imong anak? Nabaya kay gamayng anak. Napakay gamayng bata, sigig pa jug siya. Daddy! Sige na. Dito sa SUV, nasa video. Madungog mo. Wala ko naluoy sa namatay. Yes, I share your opinion nga Merisi. Actually, oo. Kay nakita man gud nako, luoy jud tong naka-SUV. Pero, kung wala ka nagdalag baril, sige nakulata ka. Pero, sige, mabubog sarado ka, hospital ka, but you are alive. The other motorista is alive, di ka makulong, maayo ka sa imong hospitalization, and then your child will grow up with you. Muna akong point. But sure, mirisi ang kamote rider nga nagakulata sa iya. Sure. Pero it could have been avoided kung wala kay dala baril. Nisulod na lang takag sakyanan o nag-move on na ka, nilakaw na ka. Libuga po noon sa imo ang buhaton. Pero actually, ingato na lang po dapat ning hawa na lang unta, no? Di, napo ko'y laing opinion ani I think, mao jud to yung destiny. Pat yun jud to niya ang rider nga, no? Destiny? Yes, I think because what will happen kung wala siya baril? Kung wala siya baril, morning may tabo. Feeling ko lang morning may tabo. Pag sulod niya sakyanan, move on siya, di ba? Mularga siya. At nga napud siya.
At nga na po siya, Kring, mamatay gyud gihapon. Either way, kinsa ang mamatay sila, I don't know. Pero naadyo'y mamatay. Dili man to siya undangan. Kung tayo walay baril ba? Kung tayo walay baril, ang other scenario is, musulod siya sa sakyanan, mularga na siya, move on. Pero, there was already evidence nga, giatngan siya. The first time. Why is it impossible to happen the second time? Naat nga na po siyang ikaduha. What will happen by then? Naadyo na yung mamatay. Kung wala man namatay sa first, naadyo na yung mamatay dito. Sa other scenario na ko. So, dili gito, unavoidable jud tong death ato. Kato nga time. Grabe na gito ka road rage. As in, super duper duper road rage na jud sa. Ang naguna-una og road rage, kay katong mga kamote riders. Yes! Kay katong ginigit-gitan. So, wala may nabangga. Walay nabangga, good. Wala man lay nakuhit. murag nakuan lang ang iyang ego. Tungod lang sa iyang Di, ego na naghimo dili siya gusto na git-gitan, ana. Naghimo siya narrative sa iyang brain na kanang giaway ko ani. Giaway siya. Mo na ang nakalisod diha, guys. Kuan siya, dili man siya pwede dapat, kamote gidi ay no, kay dili siya pwede maging driver kung ingon ana naa siya mga buhat-buhat nga scenario sa iyang utok, oh. Gani. Ang problema, Pasagdan lang di mo, no? dapat gyud ang sala man gyud ani ang kamote rider. Wala ko niingon nga bad kayo tong naka-SUV, guys. 'Di ba kay sa unang panahon mo man gyud na ang punishment ni God sa kuan katong 'di ba ang ingon nako Old Testament God is like the Punisher. I've mentioned that. I've mentioned that in one of our very old episodes. Si God sa una, God the Punisher, kay ang iyang way to punish you is death. Natingala gani ko, init dahil kayo nagulo si God niya. Ito. Death. So, kung na may mamatay galing, di, punishment na yun na, niya, no? Para sa ako lang niya, it's my opinion, not hers. Kung mamatay galing ang kamote rider, I share your opinion, may resig yun to niya. Okay? But, I wish, Jod, nga wala na lay baril. Kay, he will go to jail, for sure. Unsaon man. Tapos yung anak, unsaon man, yung asawa, masingle mom. Practically a single mom. Kaya nga no, makatabang ba day yung bana from jail? How will he help? How will he help raise the child? How will he help financially? How will he help as a husband? As a father? Dili na gina niya mabuhat. Kaya na siya sa kulungan. So unta, wala na lay baril. Nihawa na lang siya og nag-move on. Or niya to siya ag police station. Uy, speaking of baril ba? Oo. Usa ka lalaki, gibaril patay. Ay, mali. Usa ka lolo, Oo. gibaril patay ang usa ka lalaki sa sulod sa iyang balay. Kaya abi niyag magnanakaw, uyab ra di ay sa iyang apo. O, diba? Ma-avoid raw ta na. Dili man kailangan barilon. Na mali siya, abi niyag magnanakaw, uyab di ay sa apo. Pwede naman ka mangutan na, kinsa man ka. Anak lang sa good. Freeze! Oh, wag kang kikilos, Kring. Wag kang kikilos! Oh, wag kang kikilos. Sino ka? Boyfriend po ako ng apo niyo, lo. Okay. O, pumasok ka na. O, mura ko. The end. Humana. O, kung dili, pwede po niya. Ganun ba? Umalis ka. Pangit mo. Uli. Hindi ka pwede dito. Bata-bata pa ng apo ko. Wag ka dito. Oh, yun Ana. na. Oh. Humana. The end. Ganun kailangan matay na yun. Di ay ba? Oh. Dili lang na to i-condone ng mga patay-patay judayon, guys. Napamantay other solution. Pwede dili diretso, bush, dili, guys. Natay laing ways. Natay laing mga solution sa mga problems. Pwede po gani kaganang kuan ka ng mga golf club or ka ng mga baseball bat. Oo, sakit po kayo na. Oh, pwede man nimo anaon lang sa bukton. Ano sa bukton? Pwede gani warning shot. Ay, opod. Kung blanks. Kung nakay baril. Kaya para dili mamatay, dapat blanks na lang ang issue. Oo. Kung nakay baril, pwede mga taglag warning shot. Nakutay, unavoidable na dyan. Adyo ko'y baril. Diba? Tapos gusto dyan ako nga mubuto ni. So, pwede na ko i-warning shot or barilon siya sa tiil. Diba? Wala tayo mahimo, guys. Na human naman, igo na kita magkanang hatag og opinion. Nako ingon. Unsa man? Nako ingon. Unsa man? Hayo ko akong laptop ba? Sige, unsa man? Nako ingon. Unsa man? Road rage is dapat mag-meditate ang tanang mga driver. Kay delikado kayo road rage eh. Oo. Uy, nakakita ko sa Facebook ba? Kanang naa siya kanang advice para sa mga naga-drive.
pagpalit daw mo og bell. Bell. Oo, bell. Kay pag ma-feel daw ninyo na mag-road rage na mo, katudong bell ang inyong pisliton. Effective daw to sa iya ha. Instead na ang busina. Instead na kaya ang busina man good guys, pag i-prolong, maka-road rage na siya. Maka-road rage. As in, bisag ako, bisag pedestrian rage. Beep! Oh. O di makasuko man gina. Palit do kag bell, ibutang nimo sa imong dashboard. Tapos pag masuko do ka, ano do nimong bell, ikaw ra may makadungog sa sulod. Ting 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 ting. Magyaw-yaw do ka dito sa sulod, yung mag-bell. Yawa ka! Gago! Pero at least ikaw ra din nakakita. O ikaw rin nakadungog sa imong road rage. Instead na magbusina ka. Di ba dapat ambot lang pod kung pwede ba, dapat ang default na tingog sa imuhang busina kay pip pip. Ice cream. Pip pip. dapat dili siya pip. Dapat bisan pag iprolong nimo pindot, ang tingog ana niya kay pip pip lang gihapon. Oo. Pwede pod ka nang mag-road rage ka no. Beep! Pero ang tingog sa sulod sa sakyanan is beep para ma-feel nimo nga. Para ma-feel nimo nga nakabalos gyud ka. Beep! Pero sa gawas kay dito, information, may I help you? Ingana di. Hala, gwapo na siya nga feature. Kay siguro cathartic siguro nang ipindot nimo ang busina niya. Beep! Ay. Kabalo ko, gwapo na siya. Oy, i-license na ko na nga idea. That's an intellectual property. FYI, automobile companies. You have to ask for my permission. You have to buy the license to use that technology. Nga idea na ko nga sa sulod sa car for road rage, to help decrease the instances of road rage. Sa sulod sa car, pag magbusina ang driver niya, ka-road rage yun siya, dapat ang tingog sa sulod sa sakyanan kay beep! Ana, Jod. Dapat kanang grabe, Jod. Pero sa gawas kay, beep! Yung sa gawas ang tingog kay, information, may I help you? May ingana. Gwapo na siya. Or, katong gwapo to yung gisa, just beep, beep. Beep, beep. O kung dili kay, ay, I'm a little butterfly. Uy, ana. Diba? Pwede man. Pwede. Or pwede po ka ng beep! Sa sulod, grabe na kayo niya sa gawas kay ding, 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 ding. Calling the attention of cashier 14. Cashier 14. Please proceed to, ingana na siya. Ingana na siya. Diba? Or ka ng mga elevator sounds. Ding, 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 ding. Jazz na yun. Bitaw. Diba? Intellectual property of Darling. FYI sa mga automobile companies, you have to ask for the license to use my technology, my idea. Gopo tong idea na ko. Wala ba, signadyo mo contact sa ko next week. Mo contact sa ko ang mamili ko. Dongfeng. I want para makatagan ko ba? BYD. Ako pod. Sige. I want to love you. BYD. Biz Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is mupalit versus palitun. What's the difference? Na ako'y nakita na post sa Bisaya sa Reddit ba? Naglibog yun siya as a Bisaya learner. Unsa kuno ang difference sa mapalit versus paliton? Ay, onya. Pareha man sila nga future tense. Bitaw, no? Unsa di ang difference? Ang difference ana man good is the subject of the statement. Diri na ta magkasunggo na kita diri, guys. Ang emphasis sa statement. Ang ato ang language is quite unique. Kay mulahi ang verb depende sa subject. Unsa ba gyud difference sa mopalit ug paliton? Gani experience sabi. So ang mopalit man good. Kung ang emphasis ana is ang subject ana is ang doer. Siya ang mopalit. Siya ang mopalit. Ang nag-ingon sa mopalit kay siya ang mopalit. Bisan pag dili ang nag-ingon, bisan pag first person, third person, whatever person, basta ang emphasis is ang doer sa action, which is mopalit.
Mupalit siya og buwak. Mupalit ko og buwak. Mupalit si Darling og buwak. Sapatos di ay ni ako example re, sapatos. So ang subject dara kay si Darling. O mupalit ko ako. O mupalit siya ang kuan, ang sige, subject. Sige. Okay. Unya. Ang paliton is kung ang emphasis or ang subject sa statement is ang object. Okay. Ang receiver siguro, I guess, sa act. Which in this case is sapatos. Paliton nako ang sapatos. Paliton ni Darling ang sapatos. Paliton niya ang sapatos. So ang subject sa statement kay dili ang doer in this case, kundi ang object. Guys, nakita na ninyo ang iyang mental illness diri. Paliton ang sapatos. Parihara na sa maminaw og paminaw. Ay, maminaw og paminawon di ay. So, maminaw, ang subject ana kay ang doer. Maminaw ko, maminaw si Darling, maminaw mo mga listeners. Paminawon, ang subject ana is ang, kung unsa to ang inyong paminawon, unsa ang receiver sa act. Paminawon ang podcast. That's good. Paminawon ang istorya. That's good. Dili man ka pwede nga, moingon nga, ay pwede no, pwede tao, pero dili man siya ang doer. Moingon pa unta kog, paminawon si Darling. Paminawon si Darling. Pero siya man gud ang receiver. Si Darling, ang imuhang paminawon. Maminaw si Darling, siya ang maminaw. Pero paminawon si Darling, siya ang receiver sa act. Moni, kita na mo ng meme guys nga, kana ang babae kay ni ano siya no, he must be thinking about another woman right now. Yeah, ang lalaki ang yang nasa utok kay unsa kay difference sa kanang mupalit og paliton. That's the mental illness showing right here is the overthinking illness. The overthinking. Dili na overthinking. Wait, I'm just correct. Gani no. As a matter of fact, Gani no. that is correct. Ningon na ba ako nga how yun is Kringkay? Maura to siya, guys. Sige. Vote in the poll! Uyon ba ka nga magbit-bit og baril ang mga sibilyan? Og ang pangutana. Unsay advice nimo sa mga road ragers? Pareha atong duha ka driver ba nga nag-away sa kuan sa may San Pedro ay sa may Claveria. Ay, katong nasumbaganay. Katong nagsumbagan. Tapos gidrag pa dyan niya yung body. Gidrag ang body. May gani, wala siya namatay. Walay patay ato ha, kaya nagsumbagay raman sila. Pero nadrag yapon yung body. Sa may island. Na-drag me to San Pedro. Pag-comment ka mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. When pag-subscribe na lang po para ma-notify mo sa mong latest episodes, i-search lang sa mong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na mo yung mga topic na suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous, dili mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to DILINIADVICE.com. So that is diliniadvice.com. Thank you so much, Maura to guys. See you next time. Bye.